Asa juga itong mga pauban na to ay. Asa ka to sila ka? Ito sila diri bro, ingon sila nako. Ano nang wala man sila diri? Ingon na ako diri. Ket aning kahoy. May mangat ka dito diri kay duhan do kauban asa ka to dapitan mayo ta. Dakuan ang kahoy asa. Twebe yan. Twebe yan. Karon ba ko nakasakag niya ni kadako? Narbay tawing nanir ba? Sus. Buyag lang. Stina. Laga na sa tong mga kauban tong duha ka buok. Sige magpamayot. Asa mo sila namayot? Giingon nila nako, brad. Dito ko na sila namayot sa Langsob. Pero giingon kaduoran ni. Bang na ni. Yang kato Langsob. Di naman sila tapit. Ay dito sila sa Pikas. Pikas na dito namayot. Pasig na nga saag na to. Baulang ka, wa baka to na saag ng duha. Ang problema lagi ani lagi kita sa daan to buak ditong balay silang tae gud. Nya atong kanuan nga atong pangitaon. Makatultor siguro diri oy. Ato lang kang pabuton diri. Ikaw, sige, pabuton na nato. Oh, si Jungjung Antonio. Oh, si Jungjung dito. Jong. Ale Jong. Ale. Dami gi pangita. Sa kay gulbang ako. Asam ta? Ato pangitawan sila loy. Natiri sabot mo. Abot to mi diri na wala man sila diri noon. Nato diri na adio. Sabot mo diri man tangay. Nam sila diri kayogan ta mo na. No, aram di budiri. Anong karon ba man sila naabot diri? Diyate gutom ni noon eh. Si pinabot ni sinayaw diri unsa tanaw yo. Gutom si pangita ninyo ba? Gutom na. Gani mo bata, gani na rin si pangita ninyo. Gutom ni noon kay me. Ganina ra gaming sinayaw diri, wagi mo ka bantay ngan sige mig sinayaw. Naw budra, sa pangita ra mo na mo sa bungo sa kok. Naw mo musapay. Sapay mo diri pangatkat mo manayaw ta diri. Sige ba? Gutom na may gana. Sayaw na. Sige lamig sayaw, ganina ra sinayaw diri. Sila jom tu orang sana. Kamu dua pernah kamu tu ni? Gutom rin, ikuwiga na mo sayaw eh. Pininaras pangita ninyo. Ikuwiga na kat-kat. Ito yun. Sas, ina dyan na hadlock mo sayaw, Tris, babahon. Ikuwiga na lagi. Angin Dri, sayaw, babahon. Sayaw. Salik ng walo na yung mga tao. Mister, pangambak na mo tiya. Sa pamurasam na. Sige, yawa mo. Noon ikat-kat ko, mangnaok mo. Paalam day. Buang-bungo sa ukok. Ayat na yun. Let ko. Super. Okay kayo, lami kayo. Nasukan ka. Udah saya. 3, 2, 1, go. Masuk arah.
Mix by Mix with DJ Sige lang patisoy ang mga tisoy. Pura pugidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw sa pura. A few moments Nay later. naninda dre oh, bata. Nay naninda dre bata. Ah. Butan kayo. Masa gitinda mo dong? Skindi? Katong nagdagbag dong eh. Kung tanah to dong, mo palit og skindi dong. No. Lagi. Dagang kay bata dre guys. Pagkatuntok, bungo sa ukok. Ay, napicture mo. 20 ko, 20. Nigas ko nag-red. Cash. Love you so much. Ogbe dong, ogbe. Palitag. Tag 5 nga skindi. Dami ni mas kang dong. Tuwa rin brang kay bungo sa ukok. Dumi kayo. Tag 3 sa may samon dong. Oh, skindi lang guys. Namalit og skindi mga kamix, mura mag gihaw sagol pabugnaw. Naam tay dagat pahumol para mabugnawan. Wag dos. Para unom. Kini dos. Nara dos. Kasi yung skin ni dire. Pila ni tag dos? Tag 5, dong dos. Wangan ta. Ito na. Unom. Bago. Isa pa wala pa? Isa wala pa? Ikaw. Ako lang di ay. Oh. Ikar sa kabotan ni dong. Salamat dong. Mo ni manghod ay. Okay naman dong. Tabangi paninday mong manghod. Ha? Aw. Asa mo ba yung unong? Aw. To. Dong, kaya nakatao dong. Aw na ready ya. Ato ready dito. Dagan Ito na yun, dahil nang dagan magtao dito dapita. Ay, ara nagkate. ayaw ko yung kinam. Hindi kayo ba musok lang. Sipyat niya. Kalsi mo. Bye. Tungko man nagakawis kindi oh. Buang nga gahapon bay. Yes. Dito ko merkado sa Toledo ba? Ang tindero akong giilad. Oh. Okay. Anya, picture tanyo. Nibayad ko usag gatos pero wala ko gipalit. Oh. Gidawat po niya akong kwarta. Oh. Mao na klase katong tindero tindiruhan. Pero katong ni Agay murag nakabantay sa kupod nga iya kang gipustan pero wala pa man sa nakabayad ato pero wait na kuno mo. Tabla ra to. Tabla ra kaayo pod. Buang nga katawa lay Mao ko. to sila giingon nga wait na kuno mo. Nakatawa di ko noon. Gidawat ko sa niya akong kwarta. Buang nga tong tindero ha. Buwang Call, pasay bita ko call. sa ibig ya gol. Ayaw call, kay baloy ka call. Lo. Pusing mo. Di balik. Alam niya pusing nga. Ako sa, okay ba? Bak. Okay ka na? Yeah, pasa doon niya. Daghan rin tao rin mga kamiks. Ingaw day. Uy, bigyan mo. Sa tagay ko, Rapi Katulpo, idol. Ay, Rapi Katulpo, Rapi Loading. Amo di isda rin ko kayo ron. Abot din 24 karat yung gold. Pictures ba? Nakto ikuan Mister kito. Katong tao nga di kuan ba?
Tao nga di mamatay ba? Tao nga di mamatay, unsam naglasiya mo sir. Ang problema lagi siya sa tao nga mamatay siya. Oh. Problema na kaya siya kinabuhi, di siya mamatay. Ambak siya katong napuwak ang dana nga building. Wag hapon matay. Sus, mo to, wa mo siya matay. Antod nga gikuha na lang siya nga. Gidasa siyang kauban, abot siya Japan. Abot itong Japan, nahog na po dito, wag hapon matay. Problema na iki siya kung saan niya magpatay gyud. Panahon na siya mauli nga ri Pilipinas. Jadi may ko matay ani, uli ko Pilipinas maglangoy ra ko. uli siya nga rin naglangoy. Basta usa ka tuig langoy. Usa pa siya nabot ri Pilipinas. Pag uli sila hawa na nailhin, napuno sa sisi. Perte tugkag sisi ang bungot ay. Natugkan lang sisi pero wag yung matay. Tugkag sisi lubot ay.